Hallelujah. Padayon na mo, Ginoo, nga dili malimtan ang imong sakripisyo sa cross sa Kalbaryo na naghatag ng kagawasan sa mga butang nga nakahikot na rito na mo, O God. Padayon na mong gideklara ang imong pagkamaayo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Ikaw ay mabuti bawat sandali
Let your voice be heard. Sadyang para sa'yo, lahat sa akin, iaalay sa'yo ang iyong kaluguran, ang siyang nais ko.
ang nais ko, maging kagalakan sa puso mo. Hallelujah. Madayon ka na mong ipasalamatan, O God, sa imong pagpahigundong narita na mo karon kagabihon nga imong gibuhat para kanimo lamang, O Dios. Imong gibuhat para pasidunggan o alagaran ka, Ginoo. Busa karon nga kagabihon among gideklara sa among mga ngapil nga kini nga kinabuhi imo o imo lang, O Dios. Ikaw ang makapahimulos sa among kinabuhi, sa kinabuhi sa among pamilya, sa mga kabataan ani nga simbahan, O God. Padayon namong gideklara, Lord, nga walay laing makapahimulos ani nga mga kinabuhi kung dili ikaw lamang, O God. Salamat nga imong gibuhat para sa imong kahimayaan. Among mga pag-ampo tonight, Lord, nga magkinabuhi misubay sa imong kabubuton. Nang maghatag ni kalipay sa imong kasing-kasing, O Dios. Oh, hallelujah. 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 Oh, Lord. Salamat masukad pa kaning adto. Hangtod karon walay pagkabago ang imong gugma. Bisan gamay, Lord, wala na pa. Bisan sa mga panahon na kami mo malayo kanimo ang imong gugma pag nagpabilin na anak ang ihapon. Daghang kaayong salamat niya. Diha sa imo ang lingkuran igsoon. Pasalamati ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Bisan lang ningon ka, Lord, salamat. Bisan wala na ikasunod na pulong anak igsoon. Kanang kinasing-kasing lang ang ingon ka sa Ginoo nga, Lord. Salamat. Salamat ug salamat, O Dios. And tonight, let us begin to pray. Pasalamatan na nato ang Ginoo sa iyang pagabuhaton ugma sa ato ang panimbahon. Pasalamatan nato ang Ginoo na babati sa tanan nga manimbahay ang iyahang paghikap ugma adlaw. Hallelujah. Ginoo, daghang salamat nga karon pa lang daan, Lord. Ikaw maghikap na sa tanang kasing-kasing sa imong katawhan karon nga kagabihon. Na Lord, mas unahon nila ang pagsimba, mas unahon nila ang pagdahil nganha kanimo ugma, Lord, kaysa uban pa ang mga butang. Salamat ang imong katawhan, imong pagadanon ang ilang mga tiil ani nga dapit ug mga adlaw. Salamat pala ang Espiritu Santo sa Dios karon palandaan, Lord, kani nga dapit imo nang lupon sa imong himaya, O God. Imo ang imong himaya sa panahon pa lang, Lord, sa praise and worship, mutunaw na sa tanang babag, Ginoo, sa matag usa ka kinabuhi sa tawo nga kung unsa man ang mahimong babag aron dili nila mahatag ang ilang pinakatibuok kasing-kasing nga pagdayeg ug pagsimba nga kanimo, O God. Salamat daan nga bisan pa man, Lord, diri pa lang sa Asher gabi, Ginoo, sa mga kinabuhi sa tanan nga mga Asher, Lord, mabati na sa imong katawhan ang imong presensya pinaagi sa ilang pag-imong, Ginoo, pagbati kanila, Ginoo. Good morning, hi, hello, Lord, kana pa lang diha ang imong presensya imo nang mabati, O God. Salamat, Ginoo, nga anointing ug mga adlaw imong ipa-overflow ani nga dapit, O God.
be the backup singer, be the worship leader, O God. And salamat Ginoo, bisan pa man sa kinabuhi ni Pastora May, ang mga magdala sa imuhang pulong o mga adlaw. Salamat Ginoo sa double portion of anointing, O God. Salamat sa heavenly knowledge, wisdom and understanding na imong ipaabot kaniya. Salamat sa mga fresh na revelation, kanang revelation ng Lord nga impronto nga imong ipaabot kaniya, O God. Salamat Ginoo, padayon nimong i-renew po ang iyahang kusog. Salamat Ginoo nga true sa iyahang kinabuhi usab Ginoo. Daghan pang mga kalag nga makaila nga na kanimo din lang kaniya kung dili kami usab nga mga leaders and workers aning at church, O God. Mahimo ming taytayan sa kaluwasan sa among mga kaigsuonan nga naa sa gawas Ginoo. And salamat Lord nga ang panimbaong ug mga hadlaw nga adlaw Ginoo mahimong magmadaogon tungod kay kami nagasalig lamang kanimo, O God. Sa diha nga amo kang ipataas ug ipataas himo nga among matagos sa kakaugalingon mapaubos ug mapaubos Ginoo. Walay laing mo angkon sa kanal dungog, himaya ug pagpasalamat kung dili ikaw lamang Jesus. Hallelujah. Salamat Ginoo bisan sa tanan namo nga mga gipang-invite. Salamat Lord na balik-balik sila ani nga dapit tungod kay nasinati nila ang imong gugma, O God. Bisan pa man sa among pagpamaulit, padayon namo gideklara o gi-apply ang imong balaan o gamili nga dugo nga magatabon ka namo para makauli kami sa among temporary nga panimalay, safe and secure. We honor you, we bless you in Jesus' name. Amen.